May gabi na tuntanan. God is good all the time. Atong pakpakan ng ato Ginoo. Klaro ra ba? Mutingog? Tinaw pa sa kahayag sa adlaw. So before ko magsugod, mas tindot nga atong sugdan sa pagbasa sa atong ebanghelyo karon. Palug manindog ta? Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong higayuna gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang. Og sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang tao. Ang mga tao na hibulong, apan pipila kanila mingon, Shibul. Ang pangulo sa mga yawa, mo'y naghatag kaniyag gahom sa pagpahawa kanila. Day uban nga buot mobitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya. Namuhimo siyag usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna o mingon siya kanila. Bisan unsang nasura ang magkabahin-bahin o magunay pag-away, dili mulungtad og dugay. Ang banay nga mabahin-bahin, mabungkag. Pusa kun diha sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga nagunay away. Unsaon man paglungtad sa maong kingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa, tungod kay naghatag si Beelzebul kanakog gahom paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man. Di ay sa inyong mga sumusunod pagpahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop kayod kamo. Ang tinuod mao na tungod sa gahom sa Dios, naghingilin ako sa mga yawa. O kini mao ang matuod, tinaghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kuskan og sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili kayod kahilamtan ang iyang mga butang. Apan kung may labi pang kusgan nga mosulong o bubuntog kaniya, ang labing kusgan mo sakmit sa tanang mga higanagibayan nga gisaligan sa tag-iya og bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako batok kayod kanako ug ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibulaag. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Palihog man lingkod, maayong gabi natong tanan. Unya, salamat kayo sa pag-surrender sa inyong habak. Ubay-ubay sa ring surrender dire. So, nagsuri pa ito mga kauban. Ang inyong mga habak, isurrender na ninyo dito mi sa Masbate, kay bao mo, Mother Butler. Bakos og habak sa mga Mother Butler. Unang tig andam sa gamit sa pari. Imagine no? Nya mo na sign nga lakta o catechism. Ang bagang duot sa katawhan, lak sa catechism. Wa na'y makatupong sa sakramento ni Kristo. Amen? Sacraments are instituted by Christ.
Kinsa may nag-institute anang inyong habak? Hoy. Kinsa may nag-institute anang inyong orasyon? Kinsay nag-institute anang inyong yam-yam? Ya tungod ni ana, mga kaigsunan, gamay na nato naka-appreciate sa sacrament. Muna sa Ebanghelyo nato karon, timing sad, nagipahawa ni Kristo ang mga yawa nga amang. Dunay duha ka klaseng yawa, open demons. Ikaduha, closed demons. Unsa toy una? Open demons. Kinsa man ni mga open demons? Talkative, mga marites nga demonyo. Sagwa nimo pangutan-a, saba kaayo. Ang closed demon, maning mga amang, maning sa Ebanghelyo nato karon. Inigsud sa demonyo diha sa tao nga amang, closed demons, matingal lang ka kay magtulala na. Brad, musta ka, Brad? Okay ra ka, Brad? Dili na makasulti. Ato miaging mga tuig, dagidala diha sa office sa Valencia, sa Healing, St. Michael office, Healing, Deliverance and Exorcism. Yasa, silingan raman ta. Gisakay og ambulansya. Usa ka babae nga dalagita. O ang reklamo sa pamilya, taga Marawis man, nga Valencia ra. Gidaan nila ngadto sa ospital, why findings, why diagnosis, normal ang dalagita. Pero di na siya kasulti. Dili na siya katindog. Gidaan nila, isakay nilang ambulansya. Mura nag-hospital ang atong office. Gidadlahan nilang ambulansya ng stretcher, ilang dayungan, ang dalagita in front of their family members. Akong hatagan og diagnostic prayer. In the name of Jesus, niya akong isabligag holy and exorcise water. Ni kisi-kisi mo na. Nanikat, unya ng gahi, ni singgit, nga daghan da isla sulod sa lawas. Pero hindi na siya kasulti. Ano hindi siya kasulti? Daghang demonyo, sud siyang lawas. Maun bugat ang iyang lawas. Kamusta inyong lawason? Gaan, bugat. Kinabugatan yung lawas, bugat yung tiil. Unang ganahan na siya maghigda, di na ni mo mastorya. The power of Jesus Christ in our church. Amen? Kinsay powerful? Ang atong simbahan. Kinsay powerful? Ang atong simbahan. Kinsa man ang simbahan? Kita. Inay mong tapad. Powerful day ka. We are powerful because we are baptized. Panang ang pari, inigbunyag ninyo, mingon ang pari, ako nagabunyag kanimo, I baptize you in the name of the Father. Bubuan ka sa tubig. And of the Son, and of the Holy Spirit. Grabe. Kitang tanan, doon na tayo indelible spiritual mark. Unsa ta? Doon na tayo indelible spiritual mark. Kusganin niya. Kanang imong tapad, nabunyagan na. Bautan na, nabunyagan ka? Pangutan na dyan. Kaya atong pabunyagang Father Alan. So atong pasalamatan di ay, before ko padayon, atong pasalamatan nato Parish Priest, niya ato pong Vicar Frain, diri sa ato Vicariato, waylain si Father Alan Clarabal. Atong gaas masipang pakpak. Ug usab atong pasalamatan ang atong Assistant Parish Priest,
May lain si Father Dindo Kahigaw atong gaan sa masipang pakpak. O nga atong mahal nga obispo dinhi sa ato Diocese of Tagbilaran. Nga init kaayo nga ni suporta sa ministry ni Kristo nga niya sa ato Diocese. Bishop Abed Uy, atong gaas masipang pakpak, atong mahal nga obispo. Nakaron padayon ta sa storya. Katong katugon, katugra mo. Unya hangyo lang ko nga ay lang mughagok. Kay makadisturbo mo sa inyong tapad nga utrupong na to. So, padayon ko. Di na siya katindog, di na siya kasulti. Mga 15 to 17 years old nga dalagita. Ibaw mo, pag human og deliverance mga kaigsunan, nitindog siya og nisulti. Itong pakpakan ang Ginoo. Grabe, no? Lipay kay nanay, lipay kay tatay, nga naman naulian ang iyang anak. Pero ako sing giingnan, Brad, si Katikay sa to team, ang tibok pamilya. Brad, sis, i-deliverance inyong balay, kaya ang tatay pwede makadeliverance sa iyang balay. Ang deliverance di ay, dili lang para ni sa giyawaan. Uy, sa pagtuon mo, Father, giyawaan ko. Ako, kada gabi, before ko matug, mag-deliverance ko. Yan naman, dili tao atong kontra demonyo. Kaya imong tapad, dili na nimo kontra. Ang atong kaaway, mao, ang yawa. Kita na ba mo? Mutuo lagi mo yawa. Hoy, mutuo lagi mo yawa. Nga, kita na mogyawa. Tanaw mo siyang tapat. Akong giingnan ang tatay with the help of the team, ikatikais na to, sila na'y mag-deliverance sa ilang balay. Amen? Yeah, spiritual warfare. Makigubat man katas do kaaway. Nakigubat, data. Waman tutudluay unsaon ang unsay right dose sa evil spirit. Ang right dose sa mga demonyo is the prayer of deliverance. The sacramentals of the church. Muna'y right dose nila. Kung sa may right dose, kung hilantan ka, kung sa'y right dose, biochisik. Magbuinom kag tusiran. Og Advil. Kung sakit imong ngipon, unsa may right dose? Ha? O Advil. Advil ba? Oh. Kung giubo ka, unsa may right dose? Tusiran. Magiubo ka mo inom kag biogesic. Dunay right med. Unang dunay right dose ang yawa, dili katago ang yawa sa prayer of the church. Amen? Nas utso na, no? Oras sa mga minatay. Muna'y symbol nga, mag-ampo ta, las utso dyan na siya. Kung sa may, kung ano nun, mag-ampo ta sa mahal nato nga namatay. Basta alas 8. Ting! Ting! Kana. Muna'y wan naman nas ubang barokya, no? Pero bless kita din eh. Baggting ganyan na, hinumduman nato dayon. O sa kamanamo, o sa kamagimaya ka Maria, bisag usa lang. Ay, paminaw mo. Alas 8 gani, alas 8. Bisag way bagting. Kana kay sign man na. Kikaraan man ta nga simbahan. Balinsya wala gani ana. Pero karon las 8 na meaning ana mag-ampo ta sa nangamatay. Atong i-practice dayon ron. Mag-ampo ta ko sa kamanamo.
O sa kamagimaya ka Maria, o himaya samahan, alang sa to mga mahal sa kinabuhi nga ni panaw na una nato. Amahan namo, anaa ka sa mga langit, pagdaygo na ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman nimong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, natag kinamo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo. Ngayon mo kami tugyan sa mga panulay. Inunualo sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami na makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga tanan. Amen. Alang kato sa mga kalag nato nga mga minahal kanaa karon sa purgatorio. Sa samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Yung alas 12 sad, Angelus. Alas 6, Angelus. Alas 3, Divine Mercy. Kana siya nga, simple ra kaayo, pero mahimo na tong habit, mahimo na natong nature. Amen? Kana mo ipasunod. Bisag, kita lang sa, ay sa lang pag sangyaw na, ato sang i-implement una sa atong kaugalingon. Amen? Maunay kinanindutan nga habit natong mga Kristiyano. Kanunay ka mag-ampo, simple nga pag-ampo lang. Kapoy na ka, 3 minutes lang. Kapoy naman, oy. 1 minute, examination of conscience. Isang 1 minute, i-examine ang imong konsensya. Ang ikaduha nga minuto, kinsay mga tao nga akong napasakitan. Ang ikatulo nga minuto, unsay akong himuon ugma. Unsay akong plano ugma. Kano man, atong way mga plano, dugay mo mata. Ang uban po, di na po ka mata. Simbak ko ka, Father. No? Una nga, balik ta sa ito Ebanghelyo karon. Ang gipagawa, gisultis mga tao, ang naghatag nimong gahom, ang Pangulo sa mga yawa. Grabe accusation nila, no? Kinsa may Pangulo sa mga yawa nga nasuwat sa Biblia? Si Beelzebul. Kinsa to? Beelzebul. Beelzebub. Ano ingan niya? Prinsipe na siya sa mga yawa. Si Beelzebul. Karon lang, nag-exercise ko usa ka poses. Akong ipangutana ang demonyo. Kaya ang exorcist, makakuman. Bawal makigdialog sa mga yawa. Mayroon ka, musta na ka dia, Beelzebul? Niit na yu? Okay ra lagi ka na sulod. Wala ka limut da sulod sa tao. Dili, bawal makigstorya sa demonyo. Pero ang exorcist, makakuman sa demonyo. In the name of Jesus of Nazareth, tell me your name. Kaganina, kikita pa ang pipila ka mga pasyente, nawa mo uli, ningon ang yawa, I am Beelzebul. Tinuod yun ay na si Beelzebul. Tinuod nga dunay yawa. Kinsa man is Beelzebul? Gluttony, ang nagpaluyo sa sobra nga pagkaon, sobra nga pag-inom. Gluttony. Hindi po sayop ang mag-inom, ha? Ang sayop, sobra. Sobra nga kaon,
sobra nga inom, mao nay gluttony. Ang nagpaluyo ana, si Beelzebul. Nasabtan ninyo? Ang yawa nga nagpaluyo ni Ana, nahiyawa. Ganina, mooy akong na-encounter before, mga alas 5 ko na human, almost 5, before ko ni Ani dinhi sa Garcia. So, abin ninyo kining mga karakter nga naa sa Ebanghelyo ng mga yawa, na-encounter na nato na. No? Dinhi sa exorcism and deliverance, makita nimo unsa ka tinuod si Kristo. Unsa ka tinuod ang sakramento ni Kristo. Unya, doon ako'y basahon, usa ka exorcist na obispo na karon si Bishop Marvin Masida, Diocese of Antique. Ikan ni siya sa Biliran. Chief exorcist siya sa Naval, Leyte, sa Biliran. Yang message sa tanang mga pari. Nindot kaayo. Inawan ninyo ha. My dear priest, by virtue of our ordination to the priesthood, we receive the mandate and authority to teach, to sanctify, to govern the people of God entrusted to our care. Sa itong tulong mission sa pare, authority to teach, to sanctify, to govern. Tulo na. Sa pagtudlo, sa pagsanto sa katauhan, sanctify, o sa pag-govern, sa pagdumala sa katauhan. Maunay among nadawat, kanus-ana among nadawat nga mandate, kanus-ana among nadawat nga authority, namong tanang kaparian, panahon nga nakadawat ang kaparian sa sacrament of ordination. Matud pa, padayon ko sa gisulti ni Bishop Marvin. At the core of this threefold office of exorcism as practiced by Jesus in the Gospels, the ministry calls us to teach, listening, and catechizing. So, una to teach, ministry of preaching, sa pagtudlo, di lang sa pagtudlo, sa pagpamati usab. Kaya ang tinuod niya magtutudlo, namati. Amen? Sira kag tudlo, di siya kamamati. No? Dili ta motubo. Padayon ta. Ministry, threefold office, to teach, listening, and catechizing. Unang sa punto per punto nato, sa live set nako, mag-catechize ta using social media. Ikaduha, to sanctify, to heal the sick through the sacraments. To heal the sick through the sacraments. Abi ninyo, nganong nangasakit tungod kay, wala na tamuduol sa sacrament of confession. Ngumpisal ta, panagsana lang. Kanong saan man mamutawag og pari. No, panahon nga magtinga na. Fader, pakumpisal la, Fader. Yan, gatos pare, o sige, kumpisal lula. Di na nakatingog, Fader. Kanong saan ta mga umpisal? Panahon nga di na takatingog. Tinood, dili. Una nga, sacrament of confession, anointing of the sick, Eucharist, sacrament of healing na siya. Bago lang, miaging simana na siya ko sa gi-interview ni Father Rudyard o sa kapari sa Minglanilla Lipata. Kay dunay stage 4
liver cancer, stage 4. Grabe na. Maglisod na siya lakaw, maglisod na siya tindog, sakit kayo ya tibok lawas. Ginan siya sa doktor, kinahanglan major operation. Nya wa man in town sila'y enough nga budget. Yan niadto siya sa ako talk dito sa Minglanilla. Ako magi-promote ang sacrament. Ang sacrament may makaayo nato. For how many years? Kung ako makalipat, 15 years sila nag-live-in. Human sa procedure, nga gihatag sa pari nila, gikasal sila. Simple ra nga kasal. Ibaw mo ang simple nga kasal? 5 minutes ra jud. Uy. Ang simple nga kasal? Pwede raman ang kasal, why misa? Pero the best yun na yung misa. Sample, manimbal lang may father sa lasais niya, kaslam is likod. Na? Lipar ra pud ka tawo ang ikinahanglan. Duha ka witness, kamong duha nga magtiayon, ikalima ang pari. Uy, pila ra? 5. Hindi, 5 ra imong pakanon. Nya, unsaon man, garbosa man ta. Unsaon man, garboso man ta. Unang hangtod karon, wa pa makasal. Hoy, hangtod gani karon, wa pa ka makasal. Grabe ta ka garboso. Tinoo dili. Ganahan man may father. Nga dunay maglupad-lupad nga butterfly. Nga doon na po'y salampati nga buhian, Father. Ganahan man mi, Father, nga busko nako ang akong mga silingan. Nagkahuman, ikaw day nagka-ramutching nagkamuritsing sa utang. Tinoo, dili. Pwede ra jud i-celebrate nato ang kasal simply. Doon ako'y gikasal, uman sa procedure, nasakit man niyang bana. So dito na ako gikasal sa ilang balay. Nahuman ra dyan. Taas ra kayo yung 10 minutes. Uy, taas ra dyan kayo na. Karoon po mo kayo ba? Uy. Oh, pwede naman mo simba. Pwede mo simba lang may. Alas 6. Ya, alas 7, kasla may dito sa Chris, pwede rin yun yung sabuton. Niagi ka po procedure. Hoy. 5 ra. Kana, makanaan na sa kon, no? Ada sa, habang sa asa ni mo dada, bisan pagbusgo na ni mo, di na kaabot og mga 5,000 imong gasto. 5 ra kon. Ang requirement sa simbahan na, 5 ra. Hoy. Anong, ang maninoy usa na ka baryo, ang maninay ikaduhang baryo. Sino ko maninay padaan? Dako na kay ka. Simple ra jud kayo, atong gi-complicate ang atong kinabuhi. Yan man, garbuso lagi ta. Inay mo tapad. Nakasal na ka? Sa pari? Kung pa ganina makasal sa pari, garbuso kay ta. Uy, mga garbuso. Pwede raman dahil 5 kabok. Amen? Unsa gasto ni mo na? Ya, Father, maugapon, Father. Gikasal lagi sa simbahan. Nagbuwag! Mas maayo pa, Father. Hindi may magpakasal. Diba? Maumanay inyong lohika. Anong inyong pasaginlan ang sakramento? Wa mo mabuwag tungod kay gikasal mo, nabuwag mo tungod sa inyo atong garbo gihapon. Ano imong pasaginlan ang sakramento? Ang hinungdan sa inyong panagbuwag kana mang inyong pagkagarbusa. Kanang inyong dako pride. Tinoo dili. Unang ayaw iangin ang sakramento kung ikaw garbuso. Ina nga nagbuwag mi tungod ra jud namo. Kay garbuso man ko, ana, mangita man taglaing i-blame.
Di na to gusto nga i-blame atong kaugalingon. Pero karon, kung atong dawaton ang kunon, nakitang tanan, garbuso, apil ni nagwali, maayo to, oy. Ay, muangkon mong garbuso ta? Nagarbuso ko. Akong tapad, niangkon na pod. Unya tungod ining garbo na to, mo nang gubot ang atong kinabuhi. Mo na nga, unsaon na to, pag-destroy sa garbo, pinaagi sa pagpaubos. Mo na nga, unsay nahitabo atong maong stage 4, liver cancer mga igsuon, human sila gikasal, simple nga kasal. Kay ba mo? Completely healed siya karon. Kung sa initabo niya, nagpa-interview. Dili ba ako yung nagkasal nila? Dili ba ako ang nagpakumpisal nila? Dili po ako ang naghilog nila. Because all priests are healers. Uy. Kanas Father Alad? Father Dindo, they are healers. Not because of them, because of the sacrament instituted by Christ. Amen? Kung sa gingon ni Bishop dire, akong basahon na. Gingon si Bishop, padayon na to. Ito, nawa. Palo ko sa Facebook. Dara. So, padayon ko sa gingon ni Bishop Marvin, nga nindot kayo ang iyang reminder sa mga kaparian. Obispo niya, nindot mo ko tag-obispo. To sanctify, second, office of the priest, to sanctify, sa unsang paagiha, ako lipay kay ko karon kay pila ka pari ni Deuteronom sa office na to? Upat no? Si Father Richard, si Father LL, si Father Martin, si Father Ingo o si Father Cruz. Lipay kay ko. Kay wa man may gahom sa pag-sanctify ninyo, ang sacrament of confession may makasanctify nato. Amen? Manang upat ka pari ni tabang nako ganina sa pagpakumpisal, nya ako nag-exercise ako, usa ra may ni-react og taman ka ganina. Amo lang gi-series tong usa. To heal, to sanctify, nya close and open parenthesis, to heal the sick through the sacraments. Basta to? To heal the sick through the sacraments. Ako lang pakapinan, not only to the sacrament, but to the sacramentals. Kung sa mga sacramentals, unang atong i-bless karon inyong tubig, inyong asin, inyong oil. Ibisita na ako ang former mayor sa Trento, si Tio Ite, akong uncle. Pag ulang may nagkaila, kahit gano man sila. Sinabi ko, gano. Mayor dito sa Trento, nibisita sila ito yung simana. Ya dito po ko sa Trento aging mga bulan. Ningon si Mayor Ite, former mayor sa Trento, Father, human si mong talk dito sa Trento, kibaw ka, Father, lipay kay mga tao. Unya, nanimba me, usa ka Domingo, anak, Father, di, nisinggit res likod, sige, share siya. Mga igsuon, naayo ko sa holy and exercise oil. Ang akong abaga, nga perting sakita, gihaplasan ako holy and exercise oil. Saba kayo.
nagwali dito, naayo kuno siya. Marami, no? So, to heal the sick through sacraments, ako lang dugangan ang gisulti ni Bishop because of my experience, and sacramentals. Kamu karon madala ninyo sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay ang sacramentals. Holy and exercise water. Holy and exercise salt. Holy and exercise oil. No? And cross, middle, holy and exercise sacramentals. Dili lang siya holy water. Holy and exercise water. Nanasay ni chat nako, nagpakita siya sa iya video, sa iya tiil. Just imagine ha, ako gumangutanag sa imong i-share. Natinganan lang ko kay ipadadaan ko video niya sa iyang tiil. Doon niya ka tiil. For 8 years, ang iyang tiil gikurikong. Iyang tiil, doon na sa skin disease. Kaya ba mo? Nagpa-bless siya sa pari. Nyor, i-bless ang akong olive oil. Kaya naminaw kong Father Darwin. Ingon putong mo, Senyor. Sa day tinuhuan ni mo. Yawa mo nagitudlo na mo sa seminaryo. Pero gitudlo ni sa atong simbahan. Atong pakpakan atong simbahan, be. God is good. All the time. Tumalikon, be. Sabihin ko, God is good. Grabe. Ito? God is good. Sabihin ko, all the time. Siyempre. Balik ko, no, be? Pura magikabuhi mo. So, God is good. Grabe. All the time. Siyempre. Kanang with feelings ko, no, be? God is good. Minta na gamay. All the time! Atong pakpakan ang atong Ginoo. Pasensya na mo, musinggit ko gamay. No? Ano, para makamata mo. Taktik ka ba na? Okay. Makamata na. Unang balik ko na ako, sacramentals. Unang nagpa-bless siya, wala siya mong bless ang Monsignor. Doon na may silingan nila, nasama ninyo naka-attend sa talk. Nakapabless sila og olive oil. Gitagaan siya. Ibaw mo, pagkadawat niya, pagkagabi, iyang gihaplas sa tibuok niya. Duhan niya katiil. Naamay siya pagkaugma. Ano man, completely healed siya. Nibalik siya sa pari. Umingon siya, Father, tanawa. Okay na akong tiil. Sabay tambal ni mo, anak. Ito laging magpa-bless unta ko ni mo. Wa man ka mo bless. Ingon po na mo sa inyo. Sige, ano saan man ka magpa-bless sunod? Akong kaubang exorcist, si Father Alvin Posta. Manilingaw. Okay, sometimes, what tayo appreciation sa sacramentals? Mas mo appreciate pa mo sa inyong habak. Uy. Oo. Pila mo na ka. Ang uban pa dyan, wapa dyan mo surrender. Kaya nabaligya among kabaw ani Father. Nabaligya akong baktin ani Father. Para lang dyan makabalik kong habak. Usay ni tabo makaigsunan. Dahil ni adto nga family ni Father Alvin Posta. Atong pari diri sa Dampas, sa St. Ignatius Parish. Siya ang kaubang exorcist. Kunya, day ila biktima, nilalanggi pakumpisal, o higaan ni Brother Kaloy Abuyabor, itong Catholic Faith Defender nga president sa Diocese of Tagbilaran. Nagdadamas Brad Kaloy og holy and exercise oil. Giingnan niya ang pasyente, Day, kung doon na mo'y sakit, gamitan ng holy and exercise oil. Nasakit man day lang angkol. Nga operahanan sunod adlaw. Nakalimot na ko unsa to'y major operation
nga i-undergo siyang angkol. Gihaplasan nila ang portion sa lawas sa iyang angkol nga operahanan. Samtang si haplas, the following day, nawala na ang sakit sa iyang angkol. So, parokyano niya sa Dampas. Sa Saint, ako lang nganlan ha, ang parokya. Saint, ginganan po na kong pari. Kaya siya mismo ang naka-express ni ini o testimonya pinaagi ni Brother Kaloy. Kibaw mo, ang iyang angkol nga operahanan sunod adlaw, wala madayon og opera. Why? He is completely healed. Sakto ning giingon ni Bishop, nga mga pari, ayo pinaagi sa sacraments and sacramentals. Nalipay ba mo karong gabi una? God is good. Nag-rumble naman mo. God is good. All the time. Nibalik ang pamilya, nagpasalamat, ngadto ni Father Alvin Pusta. Mingon ang kuan, Father, salamat atong imong oil. Di mo to akong oil. Kakaloy man to. Pero di mo to kakaloy. Holy and exercise oil. Nanawag dayon si Father Alvin Pusta ni Brad Kaloy. Kay completely healed naman. Ang doktor man jud ang ni-decide na dili na ipadayon ang major operation. Nalipay ba mo ron? Pero dili tanan sakit mamaayo. Sagi kaingon sa atong kauban nga dunay natural illness. Ang natural illness, you need doctors. Consult doctors. Listen to their medical advice. Di man ta mga fanatic na sabtan. Masig din na po kasi na po pagpanunod og oil. Ahla din na po ko pa-check up. Oy, no. Kini radyo akong gamiton. Fanatic ta. No? Balance ta. In medio stat virtus. Sa Latin pa. Ano sa to? In medio stat virtus. In the middle, the virtue will grow. Sa moderate nga kinabuhi. Sa balanse nga kinabuhi. Mutubo ang mga hiyas nga langit nun. Amen? So, nasyak, sa ka-exorcista sa diocese na to. Diocese of Tagbilaran. So, padayon ko sa gisulti ni Bishop Marvin Masida. Ningon siya, unsa tong una, to teach, ikaduha, to sanctify, apil anang healing, no? And the third one is to govern, to cast out the unclean spirits. Casting out demons is one of the greatest acts of charity. Nindot kayo sa gingon dito, no? A priest can ever extend to an afflicted, sa mga biktima. So, casting out demons, akong i-highlight ha, ang iyang gingon, casting out demons is one of the greatest acts of charity a priest can ever extend to an afflicted. Ya karon kiwa naman may mag-deliverance, di ba? Ibaw mo, nibisita ko dito sa Diocese of Masbate. Ang pari dito sa Naro, Kawayan, si Father, ako pangalan na, Cristan Briones. Ingon siya nako, Father, sakit kaya kong likod. Nag-pain reliever na ko, Father. Gikan na kong doktor, Father. Na Father, bisan nag-take kong pain reliever, sakit kaya po na kong likod, Father. Nagplano na gani ko, Father. Nga dili ka na ko, padayon nun.
dinhi sa among parokya. Pero mga tao, Father, napuno na ang covered court. Dili na pwede na ko i-postpone, di na ako pwede i-cancel bisag wa ko sa kondisyon karon, Father. Daiban mo na ako, Father, pero sakit ako likod. Sunod simana, Father, mubalik na po kong doktor. Kay iyan akong pa-injikag morphine. Di ba? High dosage na sa pain reliever. Ko, Father, ay lang ka-offend ha. Di man sayop ang pagdulog, doktor, sakto man. Pero Father, niduol na ba ka sa sakramento ni Kristo? Father, nangumpisal na ba ka? Wala. Sige. Father, pangandam diha, kay pakumpisalon ta ka. Pag-talk sa ko sa imong parokyano, Father ha, o man sa talk sa imong parokyano, pangandam diha, Father, kay pakumpisalon ta ka. Itando siya. Nya human akong pakumpisal nimo, pakapinanta kag sacramentals. Motong prayer of deliverance, sacramentals na siya. O nang holy and exercise oil, sacramentals na siya. So ipakumpisal, human akong talk, ipakumpisal na ko si Father, dito mistaas, kamera duha. Gihilog na ko. Human akong hilog, ako sa gingnan, talikod, Father, asa dapit imong sakit. Kung oppression ang imong sakit, Father, duha ang impact ini. Pwede ka niya ayuhon instantly, pwede po ka niya ayuhon gradually. Ganong instant, Father, kay liguno niya ang imong pagtuo. Ikaduha, Father, kung gradual sad ang healing, yang gidevelop ang virtue of patience, ang pailo. Father, ako kibawag asa ihatag sa Ginoo nimo ana. Ya kung di po kanya ayuhon, kung sa may virtue gi-develop, ministry, embracing the ministry of suffering, no? Ang pagtawad sa realidad sa pag-antos. Kaya mo na mga kasantos, we are saved not just by the preaching of Jesus. We are saved not just by the healing of Jesus. We are saved by Jesus through His suffering. Rami no? Kaya ito mga suffering karon nga pakwaas Ginoo, wala makaluwas na to. Don't complain. Just proclaim. Amen. O sa initabo ni Father Cristan mga kiksunan, ipakumpisal naman ako. Gihilog na ko. Gipatalikod na ko. Unya, gideliverance na ko iya likod. Father, paghuman. Musta, Father? Ana siya. Oh. Father. Wow! Salong sa ka, Father? Wa na'y sakit, Father. Bisag gamay. Og hangtod karon. Gikan karon sa atan karon sa kunya mas bati do? October ba? July? Ano na pita? July hangtod karon. October no? October hangtod karon. Present moment. Karon kuan man taron February. March 7 hangtod karon. Tuwa siya sulilan ron. Sa Father, musta na ka, Father? Sa okay, Father, ako sulilan. Musta imong likod? Father, praise the Lord. Wa na jud mo balik. Nakagasto na siya 200,000. Father, nakasave day ka karon. Ato rin niya. Makasave na mo ron. Kung sa gisultis Ginoo sa Acts of the Apostle chapter 10 verse 38. Balikan ninyo. Acts of the Apostle chapter 10. Palagi mo maglista. Labog swertres. Paspas kay mo. Acts chapter 10 verse 38. Jesus Christ is anointed by the Holy Spirit to heal all of the oppression of the evil spirits. Ang sagingon niya, Jesus
Christ is anointed by the Holy Spirit to heal all. To heal some of the oppression of the evil spirit. Yun siya nga, to heal all of the oppression. Nalipay mo mo nang akong giingnan ng pari, kung oppression imong sakit, Father, iya kang ayuhon. Ganuman, maunay gisultis bala ang kasulatan, Jesus is anointed by the Holy Spirit to heal all of the oppression of the evil spirits. Balikan ninyo, may hinayon na to ha, kaya murag pitok-pitok inyong mata. Saan mo ng oppression, eh? Ato hinayon ha, Jesus Christ of Nazareth. Tama ko no? Is anointed by the Holy Spirit to heal all the oppression of the evil spirit. Acts of the Apostle, chapter 10, verse 38. Grabe O, na-inspire ang pari karon. Iyan ang gihatagan ang mga katauhan sa sacrament. Confession. Grabe. Nag-house to house good siya. Nadaghan kay healing. Nag-bless yung mga sacramentals. Kaya naman maoy na kaayo ni Father Cristan Briones. Kaya doon ay sakit nga natural, doon na po'y sakit nga oppression. Saan ang oppression? Sample. Usa sa mga cause of oppression na to, sigig mong duol o albularyo. Hoy. Unsa may maka-cause og oppression nato nga balik-balik ato sakit, daghan ta tag kwarta, pero wa ta katigom. Oppressed man ta. Karon si Father Cristan naka-save. Wala naka kaya wala may sakit. Sabay may pa-check up. Completely healed siya. No? Dito pugog Banawa mga kaigsunan, Banawa Alliance of Two Hearts Parish, ang parish priest dito, team moderator nila, si Father Ben Traso, professor nako. Si Father Alex Cola. Alex Cola ba to? Alex Cola do? Akong i-mention na nga, kay concrete yun, kay pwede man muribat sila, kay nag-live banta. Bakak nang isulting Father Darwin, di na tinuod. Di babae, nga 60 to 70 years old, gikag Chicago. Kay maglisod siya og lakaw. Ang iya nga portion des likod, perting sakita. Wa man jud mo lakaw. Ikan pa kog Chicago, Father. 1 year na ni akong sakit. Gi-MRI na ko, Father, normal. Dito sa Amerika na, Father, ha? Sa Chicago kugikan. Pagkakita na ko, Father, nga naa ka sa Cebu. Bago pa kong abot. Jetlag pa si Ruto. Ni dagan din siya sa parokya. Nagpaabot dito sa hagdanan. Nagpawahi man ko kinagal pang tao. Wa jud mo lakaw. Yan, namugos man jud siya kay perting pigitas ang naong tungod sa kasakit. Nakakumpisal na siya. Nahilog na pud siya. Nikalawat na pud siya sa lawas ni Kristo. Sa Father, pwede ma-prayeran ko nimo kadali. Nananghid ko sa mga pari, hindi naman ako jurisdiction. Ningon si Father Ben, sige Father. Before their eyes, kung oppression ni Father, iyan ang ayuhon, instant, gradual, nga healing. Ibaw mo? Ang gihatag sa Ginoo sa mga babae from Chicago, instant healing. So Father, dili ba ko special ha kay kasi kahuna-huna sila. Ang prayer sa simbahan akong gi-pray, Father. Ang sacramentals, ang oil may akong gitrapo sa iyong likod. Dili na akong prayer, Father. It is the prayer of the church. Amen? Muna nga, matag family nato naatay usa ka handbook, itong Catholic Handbook of Deliverance Prayer. Ya kung wa mo ka-avail ana,
ako intaw nang gipost sa punto per punto stuff. So, ano yung rason ha? Hindi mo kagamit niya ng prayer sa simbahan. Nalipay ba mo? Wala. Nalipay. No. Nalipay ba mo? Nalipay. Dagway. Karon, pertinang lipaya kay completely healed si nanay. Nakalimot na ko siya ang ngalan. Ako lang gi-share ninyo na para ma-inspire mo to use the prayer of the church, to use the sacramentals of the church. So, gi-inspire ni Bishop Marvin ang mga kaparian. The greatest act of charity ang pag-deliverance sa mga possess. Inanawag na ko, Father, may mga giwaan diri sa akong parokya, Father. This Diocese of Tagbilaran. Itulo na may kauras, Father, nag-ampo ani, Father, wajud mo gawas yung giwaan eh. Ingon ko sa pare, kinsa may nag-ampo, sutas dulo ka oras, ang akong mga katekista, Father. So, hindi na mo tuo, kaya di man na family member nila. Lakaw, Father, pag-bless og tubig, using the ritual of the church, Father. Using the ritual of the church. Ayun na imong blessing na. Use the prayer of the church, Father. Na kay asin niya, i-bless na. Mo ni ritual, ako isang ipasahan. Gamitan ng holy and exercise sacramentals, Father. Dali ramon layas ang yawa kung naay mga sacramentals. Maturture man sila sa holy and exercise water. Maturture man sila sa holy and exercise oil. Maturture man sila sa holy and exercise salt and cross. Nalipay mo wala. Yan na ako'y, kuan, Father, nag-bless na ko, Father. Yawa na ba ko'y kumpisal, Father? Saon man ako, Father. Napangay, pasaylo dito. Ito man dito. Luhod. It is an act of humility. I am a great sinner, O Lord. Muna mapildi na tong yawa, kung kita mo angkon. Nga kita, makasasala. Kaya ba mo? Ako inan siya, nga karib, Father. Mao ni prayer of the church, Father, may gamita. I-deliverance ang maong pasyente, Father. Hindi ka kuan na sa inyo, ha? Yung kanas parokya, Father, kay puno kay Hosidyol. Yadto niya, i-deliverance. Mga 5 to 10 minutes lang, nisuka ang bata, og naulian. Nabalik sa iyang consciousness. La, Father, nituo na kong yawa. Yan siya nga, ato-ato rin ni Father, ha? Kanang mga yawa, bitaw, mas obedient pa na sa imong parokyano. Diyan mo ba, Father? No? Magagahi pa nag-uwi imong parokyano kayo sa yawa. Humo kay unang yawa. Kaya naman doon na kay authority. Kay pari anang maong parokyaha. Amen? Ya, kita usab, kay we are anointed by the Spirit. Kanong saan nga kahil si Kristo? Because Jesus is anointed by the Holy. Na ka mo, anointed mo. Kita, anointed na. Yes or no? Kano sa? Sa bunyag. Very good. Mo nang kamo ganiya din karon, paminaw mo, makaayuta. Nang sa may buhato na to, ready na mo? Ready na mo? Unang buhato na to, practice cares. Kung sa ito i-practice? Cares. Confession, adoration, rosary. Grabe kaayo ang rosary. Kaganina, while nag-exercise ko sa mga pasyente, iyang gitudlo ang imahin sa mahal na Birhen. Iyang gitudlo. Ikay na kaingon, ane. Yanong na-torture me. Grabe kayas Mama Mary. Matorture sila sa atong mahal nga inahan. Atong pakpakan atong mahal nga inahan. Usa nako ka altar boy walking possess. Sabi na? Usa nako ka altar boy walking possess. Tig-serve na ako
sa lungsod, sa baryo, walking possess siya. Ang doorway niya, ang iyang lulo nga albularyo. Na? While nag-deliverance mi niya, ningon ang yawa, Darwin, dugay na kaayo mi sa ilang kaliwatan. Wa kay katungod Darwin nga mapalayas nama. Amo na siya Darwin. Nya, kung we will continue to pray the rosary, Darwin, maluoy ka. Maturture jud mi ba? Kung mag-ampo ning bataag rosaryo, ayaw na siya paampua sa inyong inahan. Kay siya powerful. Kay siya full of grace. Itong pagpakan na itong inahan, be? No? Kumusta ang atong altar boy karon? Ibaw mo? Completely liberated na nga naman, sige siyag ampo sa santos nga rosaryo. Wow! Yang kumusta man mo? Tig-ampo pa mo rosaryo? Nga ni maningog ding uban. Inig October mi Father, ganang Rosary Month. Napoy mag-ampo, paspas po kayo. Magimay ka naman natin ako sa Santa Maria ka sa Jesus. Yampo ka pinara. Amen. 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 Oy, ayo lang ampo. Oy. Napoy uban niya, o po kayo. Maghimaya ka. Maria. Man ang nabat. Uy, ano nabat? Kinangatugman. Shh, naman ako. Kamu na. Namangon po nanabat. Santa. Maria, inahan ka sa Diyos. Unya, ang nanabtan mo po nakatog. Huy, ikaw na. Maghimaya na. Ako na po di. Sa unsa naman ta nga misteryo. Sa nakalimot man ko. Unsa mo to? Balik ta sa uno. Nahuman na lang gabi, iwa pa sila mo magrosaryo. Nabuntag na lang. Amay na lang, kaya naning kamot. Kaya ba mo, why maimperno sa mga tao nga nag-ampo sa rosaryo? Bisan unsa nimo kabugoy, ampo na yung rosaryo. Hoy, dili kayo imperno. Bisan unsa na to kabugoy, bisan unsa na to kaway buot, bisan unsa ka way klaro na to, don't forget to pray the Holy Rosary. Yung ikapoy na ka, agunitin na lang na. Agunitan, Lord. Ganuman, it is a holding hands with Mary. Amen? Basta naa si Mama Mary ninyo, dili kabalibad ang tatay, ang si Kristo. Tanawa, God. Tsaka ang sa may proof ti na Father, ato kasals ka na. Anak, wala sila'y bino. Unsa may mahimo na ko kanimo o kanila. Dili pa panahon nako sa paghimo og milagro. Just imagine ha, dili pa panahon. Pero tungod kay ang iyang inahan ni hangyo, dili kabalibad ang atong Ginoong Hesukristo. Amen? Una nga, bisan unsa nato kabugoy, bisan unsa nato kaway klaro, bisan unsa nimo kalibakira, bisan unsa nato kami rasol, no? Ha? Pray the Holy Rosary. Imagine na kamoro na ituyo niya, usa sa iyang mensahe. Pray the Rosary every kusgabi. Pray the Holy Rosary. Ang inahan na nato ni hangyo, saro naman po.
inahan, rayna sa langit ug yuta. Pag human akugtok, lipay kay ng asawa. Oy, Father, salamat kay Father. Nga naman, ang akong bana, Father, nga dili tig rosaryo. Ang akong bana, Father, nga dili mo sabat. Siya na'y mulid karon. Muluhod pamingtanan, Father. So, una kay di man kumuluhod, niya ingon siyang luhod ta. Luhod sila tanan. Nga naman, na kasabot na siya unsa di ay kaimportante ang santos nga rosaryo. Kanong balik-balik man na, itong insect, ganahan siya mahuman dayon, pag himay ka man balik-balik. Aron mahuman dayon, yung itong insect nga negosyante, no, maghimay ka Maria na punong ka sa grasya, Santa Maria, siya, parihula, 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 parihula. Ano, human, oy? Okay, bagi Maria na puno ka sa grasya. Pariula, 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 pariula. Nga namang balik-balik man na. Kay ang atong sala, ang atong bisyo, balik-balik. Kinahanglan siya devotion, aron mapulpog ang atong balik-balik nga sala, balik-balik nga bisyo, balik-balik nga pagpanglibak, balik-balik nga pagpangdaot. We need repetitious prayer to destroy our repetitious vices or sins. Nasabtan? Yung butong kan, God is one word is enough for a wise God. Yan ang balik-balikon, mamana. Isa nga, pastor, kung mukaon ka, tausar ka mohungit, di ka mo balik-balik. Sa balik-balik. Umaw lagi. Pagkaon ko na sa tukalag, hindi, balik-balik ko na to. Nya kung kausar ka mula kang padung uli, magkabot ka. Adi, bawal balik-balik. Adi na nako balikon. Kausar dyan ko mula ka. Nya, magkaabot ta. Umanagat ta, magbugsay taron. Nya, kausar ka mo, bugsay, bawal man balik-balik. Di ta kaabot. Mana nga, spiritual food man na, kinahanglan atong balikon. Maghimaya. Nindot kayo eh. Maghimaya ka, Maria. Puno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan. O bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Kay si Maria o si Jesus, bulanon daw. Pamo kibaw? Ha? Pamo kibaw day? Bulanon ka sa babae nga tanan? O bulanon man usab. Bulanon lagi. No, hindi, si Buanong. Bulanon. No? Kay ang senior sa tuninyo ko, no, matod padipan niya, naghawid og kalamay. Tag 20. Ugoy, yun sa padipan niya. Wala nga, nalipay ba mo karong gabi na? Namli lain-lain nga lugar, no? Uban sa Mindanao, napoy uban sa Cebu, ni bisita sa to parokya. Sign na nga gutom kita sa kamatuoran. Amen? Kaganina dito sa office, na itambong dito from Bukidnon, Sikihor, gikan sa lain Leyte, Cebu, sa to office, mga 150 katao ni bisita nato dito sa office. No? To empower them. So, kitang tanan, pwede ta maka-deliverance cares. Confession, natay time mo adore, namatay adoration chapel dire? Very good. So, find time before mo simba or after sa pagsimba, find time. Tinapulan lang. Bisag 10 minutes. Luhod, raka dito. Siya may buhaton ako, Father. Hilom ra. Pamati ra. Yung sa'yo yung gampo ta. Lord, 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 Lord. Tabian na, oy. Pwede bang mamiyati ra dyan ka? Lord, nung saan imong gusto para nako? Yung sa may sign niya,
makasunod ta siyang kabubuton mo nang mabasa tag Bible. Asa ka? Nag-reflect ka. Hilom ra ka. Amati ra ka niya. Nya, pamandungin ninyo ang ebanghelyo. Anha mo makakita sa iyang mensahe nato tanan. Amen? O nya, before mo adto sa inyong trabahoan, mabasa mo sa ebanghelyo. Pinakanindot na. Before mo tindog, luhod mo na. Luhod. Sa cellphone mo itong kwaon. Let us start our day with God, not with gadgets. Hoy, unsa to? Let us start our day with God, not with God. God bang po na? No, gadgets. Before luhod ka? Luhod lang yan. 2 ka minuto. Hoy, ako lang ni time man luhod na ko, Lord. 2 minutes na. Ayaw na yung pagsulti, luhod lang. Lord, salamat, Lord. Buhi pa ko, Lord. No, itanaw po ni mo si mga anak, ay salamat, Lord. Buhi pa ko mga anak na buutan. No. Niya ako pong asawa nga kugiha, bahan na nga kugihan. No, buhi pa. So, everything is grace. Dapat magmalipayon ta kada adlaw with grateful heart. Amen? Malipayon ba imong dughan ron? Malipayon ba imong huna-huna ron? Dapat magmalipayon ta. Problema gamay ra na. Matud pa ni Freddy Aguilar, tawanan mo ang iyong problema. Gamay ra mang problema. Ayaw pa apikto sa problema. Ngano man, dili mawa ang problema. Mamatay na lang ang na problema. Naagapon iyang problema. Ganong nga problema mo ka? Kita ko caption ba? Ayang problema, utang, ako kay dire, gipasaan niya. Yang problema, relasyon, broken-hearted. Yang problema, lagi pampasaan niya. Lord, tabang Lord. Daghan na kayong bag nga problema ayang ipasaan. Ningon po Ginoo, bugo. Ibutang ng bag sa problema para mugaan ka. Imo man ang gipasaan, edi ibutang. Iyang ibutang ang mga bag. Edi tigaan. Kano man, life is not a problem to be solved. Ano sa to? Life is not a problem to be solved. It is a mystery to be lived in. Ang kinabuhi, dili problema nga pagasolbaron. Misteryo na pagapuyan. Unsa ang kinabuhi? Misteryo. Dili Mr. Ong. Di pod Mr. Lim. Di pod Mr. Oy. Mr. You. Insik din yung kinabuhi. Dili masabtan. So na cares, adoration, wala mo ato ta sa Blessed Sacrament, hilom ra ka dito. Hilom ra gud. Ya pamati. Rosary, ya simba, dugangi imong pagsimba. Kung masakiton ka, dubliha imong pagsimba. Kay source of healing ang Eucharist. Ang ikalimang S, sacraments and sacramentals. Kanang atong i-bless karong gabi una. Amen? Ang holy and exorcise oil, i-consecrate sa inyong mga apo sa ilang senses. Ayaw ninyo i-curse ang inyong apo. Ayaw ninyo i-curse ang inyong anak. Ayaw ninyo, dili na to i-curse ang atong mga ginikanan. Bisag, wa ta kauyon silang batasan. Consecrate them. I-consecrate nimo imong lula. Kung wala na siyang huna-huna, i-consecrate yung mga senses. Sign of the cross. Unya, tiban ini peaceful ta. Father, peaceful man mi Father. Yung may sikrito ninyo, wa mi tingganay. Nagbungol man mi Father. Ilan na mi kabuan, way tingganay. No, tanang pare, kinsa may way kontra dire ipataas ang kamot. Itaas ang kamot tong 102 years old.
Ako, Father. Wow, grabe si Lula. Wa, jud kay kontra la. Wala na, Father. So may sikreto nimo. Hagbay na silang natigbak, Father. Naunag katigbak, Father. Munang wa na ko'y kontra ron. Muna nga, sacraments and sacramentals. Cares. Kinsay makahimo sa pag-deliverance sa balay ang tatay. Kinsa nga tatay or nanay. Kinsa nga nanay or tatay makahimo. Bisag di tatay, pwede ta makahimo basta ato ato property. Kanus aman kita makahimo sa pag-deliverance. Una, nabunyagan ka. Check. Check. Nakumpirmahan ka. Check na po. Nangumpisal na mo. I-appeal o kumpisal inyong haba. I-appeal o kumpisal ang inyong pagpadugo o baboy sa inyong balay. Di mo man hinungdan ng occult spirits sa tuyok sa balay. Pagpaglubong o mga sensiyo sa pato inyong gipanglubong before mo tikad sa inyong bagong balay. Ubang occultism, pagduulog tigpahimad, appeal na against sa first commandment na. Confession, nya kinahanglan mo simbata kanunay. Eucharist, reception of the Holy Eucharist. Kunya kung nag-live-in ka, dapat magpakasal ka before doing the prayer of deliverance. Dahil among usa ka igurot. 17 years na sila nag-live-in. Ang iyang bana, usa ka military. Yan na naman sila sa Carmen ron. Assign iyang bana nga military. 3 months na siya kapinway to bisan usa ka minuto. Grabe na. Ako gani kung di tarong akong tug sa sang adlaw, kapoy jud ko. Pero wa siya kapoy. Kung basig nasuyop ka, sis, ni kusog ra bang drugs ron. O minilyon ra ba ni nabalaka na in town si Bishop Pabet, si Bishop Daniel Parcon sa pag siatab aning drugs sa atong palibot. O naghatag silang pastoral letter karon. Saan na to pagsumpo ni kinidaghan man. So mo na nga unsay angay na tong buhaton? Ano sa akong last nga gisulti? Ha? Ha? Unsa? Ay gurot. Nawa mo ko eh. Ay gurot, nga 3 months, nigasto na siya, so sa 3 months, og 100,000. Bisag usa ka minuto, wa siya itog. Bisag segundo, di siya katog. Nato na sa tulog kalbularyo, ako sa giingnan, sis, ang kulang ninyo kay 17 years naman mo, what na yun na question. Na civil na sad mo, nindot yun makasal mo sa simbahan. Na simple na God. Ako'y nagkasal nila. Di sila pakasal sa Valencia. Oh. Kaya ba mo? Deliverance na ko siya, gipakumpisal. Pag uli niya sa ilaha, 2 or 3 ka adlaw, sige ra siya katog. Giinjikan siya, before giinjikan na siya para katog sa psychiatrist. High dosage na nga pangkatog, di ba? Tusok ditso na makahapla. Siga kay pang mata. Ingon ng doktor dili na ko kasabot. Pero gi-exercise na to, daghang demonyo sud siyang lawas. Nag-decide silang magpakasal. Ako pa dyan nakakasal, i-follow ang procedure, simple kayong kasal. Kaya ba mo pilar may kabuk? Mga pura man siguro may kabuk ato. Simple like yung kasal. Yung sa initabo nila karon, completely healed siya, completely liberated. Ito pakpakan ang Ginoo. Unya yung bana, makadeliverance naman. Kaya nakasal naman sila. Kinahanglan kasal sa pari. Pananita ng live-in pa mo,
ang imong lola, imong lolo, may ato mong pa-deliverance, katabang na, hangtod makadawat mo sa hingpit sa sacrament. Nalipay ba mo karon? So, after ana, ayaw mo kahadlok sa yawa. Yawa hadlokan. Munang napildi na sa Ginoo ang yawa. Pildi na siya daan. Daog na tadaan. Tumbanan ra na to ang yawa. Amen? So karon, mag-bless ko sa inyong mga religious items. Okay? So, katong ka-surrender sa habak, pwede rin ninyo ihatag sa itong deliverance ministers, ha? Unya, after sa akong blessing sa mga religious items, akong i-consecrate inyong senses. Aron, atong i-consecrate ito senses, i-consecrate na to ang uban, o i-consecrate po na to ang kalibutan. So, ang inyong i-open, ang inyo lang tubig, ha? Tubig lang ninyo. Pwede rin close inyong oil. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth, the blessing of salt. You creature of salt, I purge you of evil by the living God, by the true God, and by the holy God, by the God who ordered you through Isaiah the prophet, to be cast into water, to cure its unfruitfulness. Be thou a purified salt, for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. When at the very place you are sprinkled, may phantasm and wickedness and Satan's cunning be banished, and let every unclean spirit be repulsed by him, who shall come to judge the living and the dead and the world by fire. Almighty everlasting God, humbly we implore your boundless mercy, that you would deign your goodness to bless and sanctify this creature of salt, which you have given for the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body, and let everything with it touches or sprinkles be freed from uncleanness and assault from evil spirit, through Jesus Christ our Lord. The blessing of water. You creature water, I purge you of evil in the name of God, the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son, our Lord, in the power of the Holy Spirit, that you may be water fit to braces against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him together with his fallen angels, by the power of the self-same Jesus Christ, our Lord, who shall come to judge the living and the dead in the world by fire. O God, offer man's salvation, those dispense wondrous mysteries with efficacious sign of water. Hearken to our prayer, pouring forth your benediction upon this element which we consecrate with manifold purifications. Let this creature serve you in expelling demons and curing diseases, whatsoever sprinkles in the homes of the faithful, but cleansed and delivered from harm. Let such homes enjoy spirit of goodness and an air of tranquility, freed from painful and hidden snares by the sprinkling of this water. May everything opposed to the safety and repose of them that were therein be banished, so that they may possess the well-being they seek in calling upon your holy name, and be protected from all peril through Christ our Lord. May the salt and water be mixed together in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Saguli to asin, ang inyong tubig saguli gamay nga asin. The Lord be with you.
author of invincible strength, and King of unconquerable empire, ever the glorious triumphant one, who restrained the force of the adversary, who overcome the fierceness of the differing enemy, who valiantly put down hostile influences. Prostrate and fearsome we beseech you, Lord. Consider kindly this creature of salt and water. Make it honored and sanctify it with a Jewish sweetness. Wherever it is sprinkled in your name, may devil's infection cease. Venomous terror be driven afar, but let the presence of the Holy Spirit be ever with us, as we implore your mercy through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Ang inyong tubig, holy and exorcised, water. Ang salt ninyo, holy and exorcised, salt. Pwede nyo gamitin, ang una ni gamit na si Prophet Eliseo sa 2 Kings chapter 2 verse 19. Unang naa siya sa ritual, napatik siya sa ritual sa blessing, si Prophet Eliseo. Doon ay sapa dito, gi-curse ang sapa, daghang nasakit o nangamatay. Tungkol sa mga daotang tao. Kung abot si Prophet Eliseo, iyang gi-bless ang asin, iyang gi-sprinkle sa sapa. Nahunong ang sakit, nahunong ang kamatay. Ang gi-bless ni Eliseo, Prophet Eliseo, holy salt. Ang inyong salt is more than holy salt. Holy and exorcised salt. Because of Christ. Itong pakpakan si Kristo. The blessing of oil. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's creature oil. I cast out the demon from you. By God the Father Almighty, who made heaven and earth and sea, and all that they contain. Let the adversary's power, the devil's legions, and all Satan's attacks and machinations be dispelled and driven afar from this creature oil. Let it bring health in body and mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son and Lord, the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as in the love of the same Jesus Christ our Lord, who is coming to judge both the living and the dead, and the world by far. Lord God Almighty, before whom the hosts of angels stand in awe, and also the service acknowledge, may it please you to regard favorably to bless and hallow this creature oil, which by your power has been pressed from the juice of olives. You have ordained it to heal the sick, so that when they are made well, they may give thanks to you, the living and true God. Grant, we pray, that those who will use this oil, which we're blessing in your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all wiles of the enemy. Let it be a means of averting any kind of adversity from man, made in your image and redeemed by the precious blood of your Son, so that he may never again suffer the sting of ancient serpent, through Christ our Lord. Ang atong gi-bless, ang olive oil ha. Masigin nyo po nang ipa-bless inyong efficacent. O inyong pau de arco. May appeal na inyong mga maintenance. Kana lang, olive oil. The juice of olives. May butang diri. Follow and subscribe mo sa to YouTube channel kay atong gi-elaborate daghang mga talk na to related sa mga sacraments and sacramentals. The blessing, general blessing ang susunod, the blessing of candles, incense, rosaries, scapulars, sacred images of God, sacred images of the saints, Benedictine cross, Benedictine medals, Benedictine rings, sacred, all Catholic deliverance books, CCC, Fundamental of Catholic Dogmas, inaan ninyo at i-bless.
all your religious items ato i-bless. Heavenly Father, through your Son, Jesus Christ, O Lord, in obedience to Him, we embrace the ministry He has entrusted to His bride, the Church. Grant now, in your mercy we pray, a very special and powerful blessing on all the religious items that we will hence use in the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism. Thine that through the blessing you bestow, may it be a very potent and terrible weapon against the attacks of the evil one and his legions. May these religious items mightily restrain the devil and his demons and all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm the flesh of your priests and people, to whomever these religious items are used in the exercise of the ministry, or wherever it is kept, ni unclean and diabolic spirits flee in fear, never daring to harm nor even approach. In the exercise of the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism, may Jesus Christ, your Son, be glorified forever. This we humbly ask in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. So, tanan ninyong religious items na himo ng holy and exercise sacramentals. Kung namoy sakit, gamitan ninyong sacramentals. And then, duol mo sa sacrament. Okay? Ato-aturan niya, makasave mo. Abidin nyo, kung kami mga pari, mahimo may active ani, makasave jod ang among mga parokyano. Wala problema atong project sa parokya. Ano man nakasave man mo, hindi, usaon nyo pagtabang, di oppress pa mo. Nakurot pa yung gasto sa hospital. Amen? Na karon, I hope na empower mo karon, tundo din masakiton karon, pwede ninyo ipadayon ang deliverance inyo balay. Kung sa iyang sakit, spirit of cancer cells, spirit of diabetes, imo ng asawa, imo ng anak, mo na i-pray. Unya gamitan niyo yung sacramentals o ayaw mo kalimot nga doorway na sa sacraments. Dili na mga anting-anting ha. Basig ka na rin yung gamiton, di mong muduol sa sacrament. Useless ang tanan. Amen? Before ko mahuman, ako mong i-consecrate sa kusaad ninyo. Gamitan ninyo ang oil. Nakuha mo yung oil, ang inyong tubig ang gamiton. Nya, ako i-consecrate inyong senses ha. Ato ipiyong atong mga mata. Samtang nag-pray ko ana, pwede sa dinyo ihaplas sa portion sa inyong lawas, yan doon na may gibati nga, sakit. Ito ipiyong atong mga mata, nya ato iduko atong mga ulo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You do I implore, O Holy Lord, Father Almighty, Eternal God, help your servants who wander in uncertainty and doubt to the night of this world, that they may be shown the way of truth and the knowledge of you. Open unto them the eyes of their heart, the better to acknowledge you as the one God, the Father and the Son and the Father, together with the Holy Spirit, and may they deserve to enjoy the fruit of this covenant, now and forever, through Christ our Lord. I consecrate your forehead that you may accept the cross of the Lord. Krus sa inyong agtang, using the oil or the water. I consecrate your ears that you may hearken the divine precepts ng ating mga tainga. I consecrate your eyes that you may see the grandeur of God, ang ating mga mata, atong mata. I consecrate your nostrils that you may perceive the sweet fragrance of Christ. I consecrate your mouth that you may utter the words of life. I consecrate your chest that you may believe in God.
I consecrate your shoulders that you may take the yoke of His service. I consecrate your hands that you may work to glorify His holy name. I consecrate your feet that you may walk in His ways. I consecrate your whole being in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Receive the salt of wisdom. May it be unto you a sign of reconciliation unto life everlasting. Amen. Kaon mo gamay ng salt. Gamay lang na salt. Ayun na ninyo hotda ng 1 kilo. Gamay lang. Yang salt, ibutang sa 4 corners sa inyong balay, ha? Pwede po niyo ilubong ang middle na magtukod mong balay. It is a consecration of our house to the Father, to the Son, to the Holy Spirit, and all the angels and the saints. Nalipay ba marong gabi na? Kunya, kung doon na may balatian, go to your priest. Asa mo to? Go to our priest and our doctors. Nalipay mo, wala. Atong pakpakan ng Ginoo. God is good! God is good! All the time! So daghan kayong salamat ug maayong gabi natong tanan. Sa makausapa atong tagaan sa Masipang Pakpak, Reverend Father Darwin Gitgano. And karong tungura atong nihatag ang atong mga certificate of appreciation sa atong mga speakers. Allow me to read the citation. Certificate of appreciation is presented to Brother Johnny Teves Tiogangco, guest speaker, for imparting his valuable insights and inspirations to the parishioners of St. John the Baptist Parish during the Parish Lenten Recollection 2024, given the 7th day of March 2024 at St. John the Baptist Parish Church, Garcia Hernandez Bohol, signed Reverend Father Dendo G. Cahigaw Pachem, Paris Vicar, and Reverend Father Alan M. Clarabal, Paris Priest and Vicar Porain. Let me call ang ato ang PPC Chair, Brother Ronald Abusejo, para muhatag sa maong certificate. Certificate of appreciation is also given to Brother Sherwin Pakot. Brother Sherwin o Brother Johnny. And a special plaque of appreciation is given to Reverend Father Darwin A. Gitgano in special recognition and sincere gratitude for impressive sharing his precious time, admirable talent, profound knowledge, credible expertise, and deep spirituality as an eloquent speaker in conducting the Lenten recollection to the parishioners that certainly impart touching and meaningful didactic insights which instill enriching guidance, enlightenment, and reconciliation. Presented the 7th day of March 2024 at the Catholic Church of the Parish of St. John the Baptist, Garcia Hernandez Bohol, signed Reverend Father Dendo G. Cahigaw Pachem, Paris Vicar, and Reverend Father Alan M. Clarabal, Paris Priest and Vicar Porain. Again, ato tagaan sa Masipang Pakpak, Father Darwin, thank you. Huwag ang ato ang PPC Chair, Brother Ronald Joseph Abusejo. Huwag ka natong tanan, maayong gabi, ug daghan kayong salamat.